Gitubag na ni Vice President Sara Duterte ang tambag sa iyang amahan nga mubiya na sa politika gumikan sa pagpang-ipit kaniya sa mga kalaban sa politika. Ang detalye sa report ni Argil Relator Live. Argil. Sara, alang kay VP Sara, moabot ra gayud ang panahon nga dili na siya moapil sa politika apan sa karon sang elected official siya doon na siya dakong katungod og responsibilidad sa pagsilbi sa nasod isip Vice President. Ning bag-ulang gipaagi ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte sa media ang iyang pagpaabot sa iyang tambag sa iyang anak nga si Vice President Sara Duterte nga sa hinanaling panahon mubiya na sa politika. Kinihuman gipangutana ang kanhi Pangulo labot sa iyang mensahe tungod sa mga isyong ginabato batok sa bise ug sa OVP. As fast as you can get out of politics, maghanap buhay ka ng negosyo basta mabuhay ka lang mapayapa. Umalis ka na dyan sa politika. Huwag ka mag-ambisyon na dahil Vice President ka na. Sa pakikinabi kaniya sa mga sakop sa media sa Bacolod City, gitubag ni VP Sara ang tambag sa iyang amahan. Darating din tayo doon na hindi na ako sasali sa politics. Ako man gusto ko din. Ang problema ko is that I need to answer to 32.2 million Filipinos na who gave their trust and confidence for me to become the Vice President of everyone. Ato sa House Squad Committee hearing ni adtong Miyerkules, labot sa matud pa, extrajudicial killings sa war on drugs sa kanhi Administrasyong Duterte nga gitambungan sa kanhi Pangulo, isip usa sa resource persons. Nagkita ang mag-amahan dihang niabot si VP Sara aron mosaksi sa hearing. Aprobado sa bise ang nahimong performance sa iyang amahan sa maong hearing. Una ang pagsaksi sa Quadcom hearing ni tambong si VP Sara sa Senate budget hearing para sa OVP. Diin giaprobahan sa Senado ang bersyon sa Kongreso nga 733 million pesos nga 2025 OVP budget. Sumala ni VP Sara, dahong tabang unta ang gitanggal nga budget sa pagbarayon sa ilang mga programa ug proyekto tungod walay did-an nga kliyente ang OVP nga modangop sa ilang opisina aron mangayo og tabang labi na sa medical o burial assistance. Sara na matud pa sa 200 contract of service personnel ang posibleng dili na ma-renew o galing magsarado ang mga satellite offices tungod sa kaubos sa budget sa OVP sa tuig 2025. Sara. Daghang salamat, Argil Relator.